Og diri na punta mga kalagan. Munay giingon nga og for today's video mga kalagan 40 o sana Portuguese 110. Basta mga kalagan bisan boring niya to ang content mga kalagan. Daghang salamat gihapon sa inyong pagtanaw ug pagsuporta mga kalagan. Ngani mo ning magsugod-sugod pa ta og vlog mga kalagan. At least malingaw pod ko og amot lang malingaw pod mo. Padayon lang gihapon ta sa unahan mga kalagan. Ako lettering napita gikan ko sa akong project dito sa tinga sa barangay akong giadtuan. Kalimot man ko. Mo to nga roping man ako ang giadto pero dili man to roping mga kalagan. Kuan to siya kanang gisapawan ang atop sa kalumpang nito barangay ni mga kalagan. Pero anto dili siya roping wa man tanggalan nga to bisapawan naman ang atorang spanren may gitanggal ato. Usa ka mo mga kalagan og namo yung mga ongoing na nga project roping, ceiling, pwede po steel deck mo supply ta mga kalagan. Mga quality atong mga materials diha na makita sa Realtek mga kalagan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw mga kalagan bisan og boring ni ato ang video. At least nalingaw pud ko. At least malingaw pud mo mga kalagan. Padayon lang gihapon ta. Hindi ay diri ta malingaw pud diri ay. Kanang napita ng mga kalagan sa likod na makita nyo na manggahana lano gina ako na nga sudlo sa akong drone og na may bunga ba kay mukuha pa po ning bunga mangga ni ako ang drone maya po unlock po tang na-secure sig mapusila na atong drone bija atong drone malmahal man atong drone mga kalagan. So diri mga portion mga kalagan nga tanong kung akong palasuton akong drone dito sa nga try ta ba kung inon nga expert ko na palo drone try lang gud. Ito nang gitistingan mga kalagan mulusot na gini sa sanga. Kaya ako ang goal nga kaya man ako palusuton. Hadlok mo bangga ni. Alam na tong drone yung mabangga no. Gitistingan ako nga palusot. Munog siya. Kita ko og na pabor. Palusuton na sanga lagi. Gusto gyud ako nga mulusot gyud ang drone sa sanga. Exhibition. Bro, tawa mga kalagan, lusot na ron. Oops, wala na malusot dito sa pabaw dahil sa dahon dahil. Hadlo mangga na yung sanga lagi. Pero nga balik ko na ako. Pangita ko pagi makalusot ang mga kalagan ba. Kasi yung mga expert diha nga magpalupan drone nga kamao magpalusot-lusot sa mga sanga, mga sa diha mga obstacle diha nga mo lusot ba. Gitry na ko mga kalagan og balik mo na siya. Bitaw mga kalagan og daghang salamat bitaw sa inyong pagtan-aw na ako ang video no. Unta nalingaw mo kay ako nalingaw mo pugo sa akong kaglingon. Bawal nga pud sa inyo kung nalingaw mo. Siyempre kabalo kita nga muring ni ako ang video pero salamat sa inyong pagtan-aw mga kalagan no. Kita na po ta next video mga kalagan. Daghang salamat. Babu.